Marcos Kapitulo 3. Og misulod siya pag-usab sa sinagoga, og didto may usa ka tawo nga adunay usa ka kamot nga kuyos, og ilang gipaniiran siya kung pagaayohon ba niya kadto sa adlaw nga igpapahulay. Aron ilang ikasumbong siya, og miingon siya sa tawo nga may kamot nga kuyos, tumindog ka sa taliwala. Og siya miingon kanila, o yun ba sa kasuguan ang pagbuhat og maayo kun ang pagbuhat og daotan sa adlaw nga igpapahulay? Pagluwas sa kinabuhi kun pagpatay ba? Apan sila na naghilom, og sa iyang natanaw sila sa libot uban ang kaligotgot nga nasubo tungod sa katiga sa ilang kasing-kasing. Miingon siya sa tawo, tuy-ura ang imong kamot, og iyang gituy-od, og ang iyang kamot hingulian nga maayo sama sa una, og namahawa ang mga Fariseyo, og gilayon nakigsabot sa mga Herodianhon. Bato kang Hesus kung unsaon nila ang paglaglag kaniya, og mipahawa si Hesus uban sa iyang mga tinun-an paingon ngadto sa dagat, og misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa mga katawhan gikan sa Galilea, og gikan sa Judea, og gikan sa Jerusalem, og gikan sa Idumea, og didto sa unahan sa Jordan, og sa mga dapit nga nagalibot sa Tero, og sa Sidon, usa ka dakong panon sa katawhan sa nakadungog sa tanan nga gibuhat niya mingdugok kaniya, og nagsugo siya sa iyang mga tinun-an nga andaman siya og usa ka sakayan tungod sa panon sa katawhan. Aron siya dili nila mapiit, kay giayo niya ang daghan sa pagkaagi nga nagapiit kaniya ang tanan nga mga adunay sakit, aron sila makahikap kaniya, og ang mga espiritu nga mahugaw sa pagkakita kaniya nangatumba sa atubangan niya, og na nagsinggit nga nagaingon, ikaw mao ang anak sa Dios. Og siya nagtugon gayud kanila nga dili nila igapaila siya, og mitunga siya sa bukid, og iyang gitawag ngadto kaniya ang iyang mga nahimut-an, og sila miduol kaniya, og gitudlo niya ang napulo og duha aron sila makig-uban kaniya, og aron iyang masugo sila sa pagwali, og sa pagbaton og gahom, sa pag-ayo sa mga sakit, og sa paghingilin sa mga yawa, og si Simon nga iyang ginganlan si Pedro, og si Jacobo, ang anak ni Zebedeo, og si Juan, igsuon ni Jacobo, ang mga gipang-anggaan niya, og Boanerges, nga kung hubaron, mga anak sa dalugdog, og si Andres, og si Felipe, og si Bartolome, og si Mateo, og si Tomas, og si Jacobo, nga anak ni Alfeo, og si Tadeo, og si Simon ang Kanaanhon, og si Judas Iscariote ang nagluib kaniya, og mingsulod siya sa balay. Og midugok pag-usab ang panon sa katawhan sa pagkaagi nga wala ngani sila makakaon bisan tinapay, og sa hingdunggan kini sa mga kaila niya nangadto sila sa pagdakop kaniya, kay nagaingon sila nabuang siya, og ang mga iskriba nga gikan sa Jerusalem na nag-ingon adunay Beelzebub siya, og tungod sa punuan sa mga yawa nagahingilin siya sa mga yawa, og iyang gitawag sila ngadto kaniya, og iyang gisultihan sila sa mga sambingay, unsaon paghimo ni Satanas, paghingilin kang Satanas, og kung usa kaging harian, mabahin batok sa iyang kaugalingon, kadtong ginghariana, dili arang makatindog, og kung ang usa ka balay, mabahin batok sa iyang kaugalingon, kadtong balaya dili arang makapadayon, og kung si Satanas mitindog batok sa iyang kaugalingon og nabahin, dili siya arang makapadayon,
kundili may katapusan siya. Apan walay bisan kinsa nga makahimo sa pagsulod sa balay sa kusgan, sa pag-agaw sa iyang mga butang, kung dili gapuson usa niya ang kusgan, og unya agawon niya ang iyang balay. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga pagapasayloon ang mga anak sa mga tawo, sa tanang mga sala nila, og sa tanan nga mga pasipala, nga igapasipala nila. Apan bisan kinsa nga magapasipala sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kundili nga mahinukman siya sa silot, sa sala nga walay katapusan. Kay na nag-ingon sila, siya adunay usa ka espiritu nga mahugaw. Og mingabot ang iyang mga igsoon, og ang iyang inahan, og sa nagatindog sila sa gawas, gipatawag siya nila. Og usa ka panon sa katawhan nagaalirong kaniya, og sila nag-ingon kaniya, ania karon, ang imong inahan og ang imong mga igsoon atoa sa gawas, nagapangita kanimo. Og siya mitubag kanila, nga nagaingon, kinsa ba ang akong inahan og akong mga igsoon? Og sa mitan-aw siya sa mga nanag-alirong kaniya, miingon, tanawa ang akong inahan, og ang akong mga igsoon, kay bisan kinsa nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios, siya mao ang akong igsoon nga lalaki, og ang akong igsoon nga babaye, og ang akong inahan.